mga igsoon, nindot tingali nga atong tukion aron atong mahatagan og mubo nga katesismo bahin sa mga adlaw sa Semana Santa. Unsa mangayod ang mga mensahe sa adlaw sa Semana Santa. Una sa tanan, ang adlawng Lunes, Lunes Santo, mao ang pagpakita sa mensahe bahin sa tinuod nga panaghigalaay. Atong mahibawan dinaw niya sa Ebanghelyo ni sa Lunes Santo nga si Jesus miadto sa balay nila ni Marta, Maria ug ni Lazaro tungod kay sila iyang mga higala. Sa ato pa ang Lunes Santo mao gyud ay ang pag-awhag kanato nga atong hinumduman ang atong mga higala. Atong ihalad nito sa Ginoo ang atong mga higala, unya kining gitawag og best friends forever. Nagpabilin baka kana mao na nga atong pamalandungan ang tema bahin sa panaghigalaay. Pero ako gyud nga awhagon ang mga asawag bana nga sila magpabilin nga best friends forever. Ang sa Martes Santo atong mahinumduman nga dinha sa Ebanghelyo ang mao ang pagsulod sa dautan nga plano ni Judas aron pagbudhi kang Hesus. Kana bitawong inanay nga pagpakli sa mga panid aron masabdan gyud nato kung naunsa ang mga kinabuhi, ang kinabuhi sa tong Ginoo. Nining Martes Santo nagplano si Judas sa pagbudhi kang Hesus. Dinha sa panihapon gihatagan siya og pan ug diha gidawat ni Judas ang maong pan nga timaan sa usa ka mabudhion nga pagdawat tungod kay dinha mi abutman mi santop siyang kaugalingon nga kinahanglan gyud ay nga iyang budhian ang atong Ginoo. Mao kini ang unod sa Martes Santo. Sa Miyerkules Santo mao na gyud ang pagbaligya ni Judas kang Hesus ngadto sa mga kadagkuang pari sa kantidad nga katluan ka salapi. Sa to pa di ay ang Miyerkules Santo mao di ay ang pagbaligya kini mao day kini ang mga dautan nga gihimo ni Judas din iyang gibaligya ang atong Ginoo ngadto sa mga kadagkuan nga pari sa kantidad nga katluan kasalapi. Unya sa Huwebes Santo mauna ang gihimo nga katapusang panihapon ug ang paghatag og gahom sa mga apostoles isip pari hangtod sa kahangturan din sila moalagad nga mapaubsanon sama sa gihimo ni Hesus nga mihugas sa tiil sa mga apostoles. Dinhi atong makita nga ang Huwebes Santo sa gabi'i sa katapusang panihapon mao di ang gitawag og institution of the priesthood of the apostles. Gihatagan sila og gahom og mao kini ang atong gisubli ni nang gitawag og chrism mass. Meaning Huwebes Santo mao kini sa gabi'i sa panihapon mao ang paghatag og gahom sa mga apostoles nga mamahimong pari ug ang ilang pagkapari mao ang pag-awat, mao ang pag-imitate sa gihimo ni Hesus nga mao ang paghugas sa mga tiil aron sila mapaubsanon nga moalagad sa katawhan. Ug dinhi pud nining kagabhiuna, nagsugod ang gitawag og Paschal Triduum. Kay ang Paschal Triduum magsugod man nining gitawag og Huwebes Santo sa gabi'i, tungod kay sa Huwebes Santo sa gabi'i, human sa panihapon, si Hesus miadto didto sa hardin sa mga olibo, og didto, iyang giauhag ang iyang mga apostoles. Ang bag-o niya nga giordinahan pagkapari, nga muduyog kaniya sa pangamuyo sa pag-ampo. Ipasabot nga ang misyon sa mga kaparian, maugyud ay ang pag-ampo, pagpakiguban sa atong Ginoo. Unya, sa diha nga dito siya sa hardin, sa bukid, sa mga olibo, ang mga apostoles,
wala gayud makaduyog kaniya sa pag-ampo. Hangtod nga miabot si Judas ug miadto kaniya ug mihatag sa usa ka maluibon nga halok ug didto gidakop ang atong Ginoo. Sa Huwebes Santo di ay sa kagabhion human sa panihapon mao ang pag-ampo sa atong Ginoo didto sa bukid sa Olibo, sa Garden of Olives. Unya gihangyo niya ang mga apostoles ang bag-o nga giordinahan pagkapari nga muduyog kaniya sa pangamuyo, kay ang ilang misyon mauhan pagpakiguban sa atong Ginoo, apan napakyas sila niini. Unya ang ikatulo mao nga si Judas mihimo sa mabudhion nga halok diin iyang gipakita nga mao kini ang inyong dakpon si Jesus nga iyang gibaligya sa katluan ka salapi. Unya sa Biyernes Santo, ikaduha nga adlaw sa Paschal Triduum, kay nagsugod man ang Paschal Triduum sa Huwebes Santo human sa panihapon, sa Biyernes Santo ang atong Ginoo mi atubang kang Poncio Pilato ug dinha siya gihukman nga siya magpasan sa krus ug mamatay sa krus. Ang Paschal Triduum magsugod sa gabi human sa panihapon sa Huwebes Santo, unya moabot sa pagpasan sa krus ug pagkamatay ni Jesus didto sa krus ug mo sangput kini sa Sabado Santo hangtod sa 5:59 sa kahaponon, kay inig alasay sa gabi mao naman upausab ang laing adlaw nga gitawag og pagkabanhaw ni Jesus. Og dinha sa simbahan ang gabi, ang alasay sa gabi mauna ang pagpanalangin sa bag-ong tubig og bag-ong kalayo tungod kay si Jesus mauman ang tuburan sa tubig nga makahatag og kinabuhing dayon og kalayo nga maoy muusab sa tung tagsa-tagsa kay kinabuhi. Bag-ong kalayo, bag-ong tubig sa Sabado Santo sa kagabhion nga mauna usab ang pagsugat sa natawo nga Jesus, ang na resurrected Jesus. Mao kini ang kinatibuk-an nga pagsaulog nato sa Semana Santa. Usbon ko sa Lunes Santo mao ang mensahe mao ang pagpakita sa tung tiunay ug timos nga paghinagalaay. O sa Martes Santo, mao ang pagsulod sa dautan nga plano ni Judas aron pagbudhi kang Jesus. O sa Miyerkules, ang mensahe mao ang pagbaligya ni Judas kang Jesus ngadto sa mga kadagkuan nga pari sa kantidad nga katluan kasalapi. Unya sa Huwebes Santo, mao ang institution of the Holy Eucharist diin giordinahan ang mga apostoles sa pagkapari, unya sila muhimo sa misyon sa pagpangalagad nga ubos nga magpaubos sama sa gihimo ni Jesus nga mihugas sa mga tiil sa mga apostoles. Ug unya sa gabi sa Huwebes Santo human sa panihapon mao ang paghangyo ni Jesus nga siya ubanan sa mga apostoles sa pag-ampo. Unya bisan usa lamang ka oras, unya didto pag-ampo ni Jesus, siya miadto si Judas ug mibudhi kaniya pinagi sa usa ka halok ug didto gidakop si Jesus sa gabi sa Huwebes Santo. Ug sa Biyernes Santo gihukman siya ni Poncio Pilato sa kamatayon din iyang pasanon ang krus, unya mamatay siya. Ug ako nang gikaingon ang Paschal Triduum gasugod sa Huwebes Santo human sa panihapon didto sa Garden sa Olibo. Unya mupadayon kini sa Biyernes Santo din siya mupasan sa krus, hangtod siya ilansang sa krus, hangtod siya mamatay sa krus. Ug sa 5:59 mao na gayud ang katapusan sa Paschal Triduum tungod kay inig alasay sa gabi, mao na man usab ang pagpanalangin sa bag-ong tubig o bag-o nga kalayo. Atong pamalandungan ang kahulugan sa mga adlaw sa Semana Santa nga ako nang gibatbat kaganina.
hinaut-unta nga kini mutuhop sa tung tagsa-tagsa kahuna-huna ug atong pamalandungan ang kada adlaw bahin sa mensahe sa Semana Santa. Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo ug ang Sabado Santo. Natong tanan, padayon kita sa pagpamalandong. Kini ang inyong arsobispo ang magbalantay sa pagtuo, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuad.